Wala to na itong mamala. Unya ra. Mamala. Sabaw pamalhon. Ato iluno na yung ispisong tuno. Kamatay pagkainit, pagkaaso. Ato na takluban. Na. Sama ni? Pulutan siya. Snack ko si kapoy mo. Ha? Si kapoy mo. Kakulot ba ni isda kano sa maluto? Habang nag-aantay tayo na, mabukal itong atong kuan, atong tuno, kain muna tayo. This video is sponsored by Muncher. Baka naman Muncher, pagbigay ka naman ng isang taro ng ano, Muncher. Ah, Kumain muna tayo. Yati pagkahugaw man di akong kamot. ilang munsit. Di ka po ako. Ako pa'y gaong kay ako pa'y magaluto. Kamo, gatanga ra mo. Abi na. Gusto. Init kaayo. Agay kamatay. Kaso gyud bitaw. Init kaayo. Maabi to. Ko abi taw na init kay. Kita bitaw kay napaso gyud bitaw. Bisag usa ka baga netong kubal. Umuhikap tagluwag na agi pagkainit kaayo. Naunta kay Kobal, sige po nimo pa natong lotion. Wala napaso ko nimo ko. Napaso na ko. Patuloy ang ulo ko. Yati ka. Ilisig lang luwag no. Hingtagam na kuha ng luwaga. Init kayo. God. Ana nga lang asupod o kalayo. Mala na na ron. Wa mo tubig ana. Hapit na mawala si Gordo. O ita age pa pagkainit ka na pen. Lutag yun eh. Pagka kaadlaw ane gitubuan ning nana. Bale. Pagkaw man nato ani maligo ta ha. Sang tulog. Yo mangilaw. Nagbukal lang ato ang tono. Kaya man atong bangko. Nagbukal na atong tono. Ambi na ng isda. Ayaw, init-init pa na. Init-init pa bitaw. Init kayo. Huh! Luwag lain. Banggay. O kayon. Ambi na ng isda. Yate. Karon ato na ilunod di ato isda. Oh, ambing luwag. Atong o kayon. Loya itunol. Ihikap kay ihikap. Oy. Itilapan. Pagamiton. Di na nabasa oh. Ato nang luwi si Pon yate. Bahala mo din nagload-on mo. Basta kay kamay man po'y mga on. Ato nang takluban. Sana kay kalagot ng imuha pen. Kani wala kasi ka. Ah, karon. Mangdis ko unta ko. Ha? Nainitan po ko, di na ko kaligo. Di nakakaligo. Okay ra man guna. O ka nang bahay magkagusto ng tubig. Sa patag usa ka bawo, bisag unsa patakalog ang kabudlat og mata. Mainit oh. Na. Ang pangutanag na ba'y magkagusto po? Ah, depende og muhanyo ka lang ang bahay mo muhanyo nimo. Ikaw gimuhanyo. Gold ta, gold. Ha, gold ka? Gold ta. Usa silver man ka, bronze ra pud ka. Karon atong takaprihan ang tawo na talang giluto. Dila agay di ay. Ato nga kayon, wala hingas-hingas di na gyud gamay. Sprite! Itunol! Ato nang iluro ni ato ang Sprite. Duhaon na to aron ba tamis kayo. Yate bay pagkagahi kay ane. Tulong ta na para I love you. Hoy, kamatay. Ah, imno na to na sobra kay uhaw. Yate giinom gyud ay ako ting mahimulos adto. Ikaw gid ganahan karon ay makit mahimulos. Awana nahurot ang kayabon akong pagkaon. Atara gyud. Wala pa rin 5 minutes. Ha? Wala 5 minutes. Na ato'y lunod, kaya pa 5 minutes. Atsal! Bale nga nag-inom pa na yung managtugpo. Ambi ng atsal! Wala kadungog yun sila. Kanang inyong pagkadalog ilim nun, mayroon mo kaluto ninyong atay. Wilmer, rolo. Ha? Sigulo? Wilmer. O, kasi tig-inom. Kamo. David. Utro po ka. Ilunod na ako ting atsal! Si David. Si Karang David. pagkakalahubog ninyo. Tag Bruce Lee ba? Takluban! Dugay. Agaw! Balik ka! Sagod! Uy, nahugaw! Trabuhi sa no! Basa! Takluban! Mga pa may mudo o limot ko. Yate. Uy. Nanatumbangan kasi. Kita ra pud bitaw man nagkaon. Uglodon mo na bahala mo. Tawa ni mga kuan, mga dalog ilim nun. Ako ang taon, pulutan ra akong gihanyo. Di pa gyud makahatag, galumlum ha ato nang ikuan. Ah! Mura unta imong gikayo unta sa panipagit ihatag. Nung tugo na puro gug kapugog ma. Ay naman. Di na dantoy. Ah, abre no. Di kag guthan abre pen. Gira na makaya na ako gani makaya ko. Ano ba? Akong koba level 1 pa. Eh, patuloy siguro. Sige. Ako. Ilit kayo na toy. Di mo magdupunakli ko to. Ako ka na to ron. Ilit kayo. Murog na lami na gyud ang ato ang niluto. Nadugmok na gyud ato isda kanang ato ang pagkayawyawan. Hali! Katong sana sibuyas dahon. Dali apren. Pagkadago po kayo na inyong sibuyas, mura mo galoto ko sa ka. Nagaiwaan ako. Matay na kabalo dagko kaayo. Siyempre, di ba, gayra sa tulawa. Hindi sa kadako mo. Hoy, wa man tay butang-butang asin betsin ane. Kabantay ka? Asin ang betsin, ulahin na kaayo. Asin pod. Wa ba ako katilaw pa nato giluto. Nalata na. Nalata na na imong isda, ulahi kay mega timpla. Wa amoy. Taguwe. Butang ang asin. Bale po nang baga kuwan ani, danlog kayo mantika. Murag pag wala na dandanlog. Eh, Dali ah! Ha? Makasungod ko niya kung dapat na puro hiskot baye, gugma. Inulog na to ni. Oh. Atong ukayon. Tuming tubig. Oy, uy, Ginoo, wa man day taklob, buang mo. Nalabasa nako. Asubaw gyud labas ane. Abi ko uga ka. Sabi ko kung ah! Kinadagay ni. Nalata na ni ato isda. Oh, karon taklobi pen hauna. Og moro to mga wak. Sakto na to. Mga hauna ta. Ikaw itin roses. Atong tilawan? Okay nga. Wisi. Lamian gid.